Atong mahimo nga Semana Santa. Mahimo nato nga sagrado ang usa ka semana. Nanomdom ako katong medyo gamay pagpadto. Pag Semana Santa, ang akong nahinumduman, there was silence. Mingaw. Ang mga tindahan, sadhan, tagsala ang muliho. Murag lockdown. And then, kadugayan, nagsugod na ang kasaba. Ang mga tindahan, giablihan na, nawala na ang solemnidad sa Semana Santa. I still remember, pag Semana Santa, doon ay manganta. Nanumdum ako sa akong kora paroko, mag-imbita siya, tulong ng mga tiguan, nga manganta, bahinsa, nahitabo kan Kristo. O ang akong kora paroko, para ang tulong nga manganta, puno og kinabuhi, nga dili sila matuog, giandaman sila og bahal nga tuba. Ang problema lang kay katapusan, imbis nga mamatay si Kristo, nabuhi hinuon. Tungod sigurong kahubog na. But it was a solemn celebration. But now, well, thanks be to God sa pandemic. Tungod sa pandemic, murag gibalik kita sa una nga atong pamalandong pagsaulog sa Semana Santa. There is silence. Mga igsuon ko kang Kristo, unsaon nato nga mahimo nga Semana Santa? Lapot lang sa pamalandong. Siguro na paminawan nato tanan ang ibalik-balik nato nga ebanghelyo sa panahon sa Domingo sa Lukay o gitawag nato nga Passion Sunday, ang nahitabo bahin kan Kristo. Mga igsuon ko kang Kristo, doon ay mga pangutana sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang usa nga pangutana sa English, are you sure? Sigurado ka ba? O sa baga sa cellphone, sure ka ba? O doon ay nagingon nako, Father, mga una kita. Medyo busog-busog pa ako, busog pa. Gitubag ako, sure ka ba? Sigurado ka ba? O sa may meaning sa sure ka ba? Of course, gusto nato nga sigurado nga walay may tabo. Klaro ang imong panuyo. Mao ini ang gibuhat ni Jesus. He was sure of his mission. No? Sigurado siya sa misyon. Mao ning iyang klaro kaayo ni Kristo. Unsa may misyon niya? Pagtuman sa kasuguan sa iyang amahan para sa katalwasan sa tanan. And he was sure of that. Kung sigurado si Jesus, everything becomes a success. Bisan sa sulod sa kasakit, kung sigurado ka, for example, gusto nimo mag-abogado, mag-study ka, that is your mission, that is your panuyo. Pero andam ka nga magsakripisyo. Si Jesus, tungod kay sigurado siya sa iyang mission, tanawa lang nahitabo. Pagsuod niya sa Jerusalem, people were so happy.
ang lukay. Ilagi, sa bitawan na ni, yun na ninyo. Gigawayway. Gigawayway. Oh. Ha? Wagayway? Wagayway? Wagayway. Maguhuman ako dito sa parokya, dilagi hapon ako ba? Wagayway. Wagayway. No? Because of their joy, hindi niabot na ang atong magtatalwas. Ug nindot pagyud ang ilang kupa. Kay balumuwas sa inyo ang kupa nila. Ang kupa is a sign of security. Kung mabugnaw, agkot kaayo, maulang ilang security. Labi ng mga pobre. O sa may ilang gibuhat. Tungod sa kalipay nila nga niabot si Jesus, ilang gikuha, gihimo nga carpet. They shouted, Hosanna in the highest. You are the Savior. And Jesus must be happy. But later on, katong nagsinggit nga Hosanna, asa naman sila? Sila mismo nagsinggit, ilansang sa krus. Patyon siya. Kung si Jesus dili pa andam sa iyang decision, he could have give up everything. Mga isungko kang Kristo, we have to be sure. Kung ikaw nagpakasal, nagtangdo ka sa Ginoo, nagtanggo ka sa imong asawa, sa imong bana, just be sure nga imong pagtangdo, siguradong sigurado ka. Because time will come, maabot ang crisis. But if you are sure, bisan unsa may tabo, bisan kabiyaan sa imong bana, bisan kabiyaan sa imong asawa, bisan unsa nga kasakit, you will still continue your mission bilang ginikanan, pagatiman sa mga anak. That is if you are sure. It took me many years to make my vocation sure. Pagtangdo ko pangani, may mga pagduda-duda. Kay may ngani pagduda sa imong pagsiguro sa imong misyon, magana-anak ka. Pareho sa pag-asawa, kung di ka sigurado sa imong misyon sa imong asawa, sa imong pamilya, gamay lang nga crisis. Gamay lang nga mo-give up ka na. Mangita ka naglain. Why? Because you are not sure. Pero si Jesus, siguradong sigurado. Ikaduha nga pangutana, do I deserve the suffering? Does Jesus deserve to suffer? Deserving ba ang iyang pag-antos? Deserving ba siya sa gibuhat ni Pedro that he denied Jesus for 3 times? Pedro, do I deserve your denial to me? I have done a lot of things to you. Do I deserve you? Do just traidoran nimo ako? I have done everything to you. Do I deserve this? Doon ay usa nga babae nga so religious, masimba pa niya. She would try everything good to God. But one day, nadiskubrihan nga doon na siya cancer. So, the question that came into her life, do I deserve this? Lord, do I deserve this? I have done good things to you. I've been generous to the church. I've been good to people. I used to come to church every Sunday. Do I deserve this?
Ngano nga gibutangan mo akong cancer? These are questions, brothers and sisters. But Jesus was so clear. Klaro kaniya, sigurado siya. Bisan unsay matabo. Biyaan siya sa mga disipulo, okay lang. As long as my mission is sure. Doon ay usa nga eksena nga si Jesus nag-ampo. If you were listening kanina, siya nag-ampo sa Gethsemane. It was a psychological struggle. Kay kuno, talaga, pag ang doktor pa nag-gampol, naglingon ni mo 2 weeks ka lang, ka na. Makatuog ka pa? That was the situation of Jesus. O sa may gingon niya, Ginoo, sani? Napa mo? Iloy lima sabaktan eh. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Remember, usually yung title sa iyang amahan is amahan. Father. Ang iyang gisulti diri, Diyos ko. Total surrender of this loving Son. Wala na yung mga title. Simply to surrender your life, and regardless kung sino ka man, in the name of love. That is Jesus. Gibiyaan siya. Sa iyang mga disipulo, must be painful to be alone in life. Pila na ang nahitabo sa panahon sa pandemic. Namatay ka. Ang dito na lang nimo na nagtanaw kanimo, ang nurse, doktor, isa pa mga staff. Wala kay igsuon, wala kay ginikanan, walang tanan. You are left alone. Namatyan ang pamilya, mangutana ako, tanan ba nanguli? Wala, Father. Bawal. The family is alone. Pero bisan sa pag-usahan, doon ay pamilya nga namatyan. Kung sabi nga pamilya, sa hospital na ang mga nurses ang mga doktor na nag-atiman kanila. Doon ay panahon nga namatyan ang pamilya, ang uban, mga anak, wala. Pero naa ang mga silingan. Naa ang tanan nga naluoy sa pamilya. We cannot be alone. Be sure God is with us. Kining gidagkutan nga kandila, pagpahibalo ka nato. Kasud sa kasakit, naa ang Diyos. Because fire is a sign of life, of the life of God. A sign of God's presence. O finally, mangayo ko sa inyong pasaylo. Medyo nagsayop ako. It's supposed to be walay gloria. Pero kamong nagsayop, kamong ni kanta. Pasayluan na lang ko. I thought I was thinking resurrection na. Murag, shortcut na. Mga igsuong ko kang Kristo, usahay gusto nato mag-shortcut. But we have to go through the process of what happened to Jesus. Walay shortcut sa kinabuhi. Amen.